everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Karon nga nagka-relax ka, sultihan ko ikaw. Darling, sweetheart. Ikaw, gyud. Naghinubra na ang imong gitawag nako. Unsa ba ka na, ha? Sige na, sulti na. Excited na kaayo ko. Mabdus ka. Tinuod ka, Armando? Oh, wow! Mabdos ko? May anak na unya kitang mapaabot? May Oh, Ilsa? Gano? Gano, Ilsa? nakulbaan lang ko. Relax. Relax lang. Ayaw pala bis mong gibati. Ayaw pala bis mong kalipay. Kaya makadaot usap kini sa umaabot ato anak. Nga naasasud si mo sa bakan. Tingali ba yan noon o... Ampingan ko kining kinabuhi nga ni as akong sabakan, Armando. Gidungog na ang atong mga pag-ampo sa kahitasan, Armando. Nga hatagan ta niya og anak. Ilsa. Oh. Nabustog naman lang hinoon kog ni Lanlan ining buwad. Pero, gutom pa man yun. Ay, dili man ko mabusog yun, agway kanon. Paita ba ya ining wasayan na eh. Way batasan yung banaha. Gaway ka na mo, wasay. Iyo, ami gaway ay. Lagot lang ko niya. Lagot ko, kinaiya niya kumbana. Maligtas ka siya na. Magkasasaan na kayo ang iyang baba. Labaw na ang iyang espiritu. Ya! Wasay! Naon sa man day naaday ka diha. Naon sa makaoy nga gawitan na nga ni mong gamay donggan sa dawin na. 5 kilo kan dako hindi ha ka. Ha? Gamay kay kag baba dako kag libak ha. Ha? Unsay magkasasa? Ikaw! Wa kay sa! Tubag! Tubag! Nampak di ba mo tubag? Unsa man di ka mo tubag? Lubagog rin liog nimo. Hay may liog nimo ani. Hay may mura man tukog. Hay may liog nimo ani. Unsa man ilmo bakos? Lubago rin ko liog inindwindihan eh. Tubag sad! Tabu! Ay, wasay! Hagpapay ni mo, nga nung gangang magkadiha. Wa magkagkatakuman ang baba ni mo. Masudaan, naglangaw, ay! Takuman ang baba ni mo, mura ka bagbuaya. Tape! Kabaho! Maya, kangilo sa imuhang... Wasay? Wasay! Na. Usay mo kayo sa Sama niya ay pabibibaya ka, wasaya ka. Unsa man, papahungat kag buwad, wasay. Mayo ka kainis na mo sa inyo mga sapot o shopping. Ay, tirno na gyud kayo tang tanaw, no? Kitang tanan, tirno na gyud kayo. Pero, daw eh. Mura mo kutaani kung naas kindergarten. Uy. Maghimo niya tag kanasayaw, ha? Muratag ka mga abluan eh. Nakaliktay pa ta? Oo. Kami nakabutay nga, Pien? Ay, sagdi lang. Nakabuts mo kita? Day, sagdi lang pod. Pagbutay ato butang sa butas lubi ba? Butas lubi. Uy, ayaw na, uy, kidaghan kay ng Zoom. Ay, sagdi na lang, good. Sundan na to ang gustong ipahimo sa tong amo. Saan nga, mamay ang gusto. Mao na lagi. Malagi mo lagi tag nas kindergarten. Saman gusto mong bupahawa din he? Di man mo masunod sa iyang gusto? Mahawa ba mo? Ay, dili sabay. Ay, dago na magsildo din, he? Ay, inom na. Si Doc. Ay, Doc Armando! Doc? Kumusta si attorney? Ma'am. Ay, kidding, Doc. Mara ba iyang gusto nga
magtawag ni niya og ma'am. Tawag na siya na og ma'am. Bago pa lang siyang nagmando, ana. Sige lang. Tumani lang niyo si Elsa siyang gusto. Oo. Aman yung gituman ko eh. Basta ko niya siya. Ganina lang, gipailisan ganyan ang mga bagong kortina. Nga, nagka-kortina na. Niya, gipailisan niya o po siya pink ang kortina. O kami sabdok, yan yung gipasulob, ani. Nagsulob sa ming tanan og pink. O yan, nakaniktay. O gag-uban, nakabutay. Remy, Do. kinahanglan nga mo sabutan ni Elsa. Tungod kay may gida kining kinabuhi sud siyang sabakan. Kinabuhi. Ug proper bed rest ang gikinahanglan sa kausawa nga nagmagbos Remy. Ug isangon ko kana kanimo. Okay? Unsa day, Dok? Nagsabak si Ma'am Elsa. Remy. Oh, maudi ay. Mudingon na ingon adto yung reaksyon. Kinahanglan nga asikasuhon niyo si Elsa, ha, Remy? At imanan niyo pag-ayo. Ilabi na kung huwa ko din eh. Yes, Doc, yes. Approve without thinking. Hala, we. Doon na niya bata nga magdagandagan din sa inyong dako pa ni may doktor. Hinaot punta, Remy. Hinaot punta. Ug wa lang giuntay kakulian sa umabot. Meow! Ah! Meow! Oy! Wasay! Mio! O kinoo ko ito. Si Wasay nahimo nam siyang ireng. Mio! O naunsa man tao ne, nga kong bana, nga si Wasay, oy, the wende! Mio! Ano, nagmiyaw-miyaw na malang siya? Mio! Wasay. Oy, Mio. ay, miyaw-miyaw. Mio. Tingog ko sabi. Ebe, na nga, irang mahal ko. Gay, dayon. Mio! Mio! Ay, alawan na. Nahimong ireng si Wasay! Mio! Ano matanoy? Nga imo maghimong ireng ang tingog ni Wasay. Nakalitan ko. Usaon niya kung nagapatan. Nakabuhay kong gahong naman ako tuyuan. Unya, sao naman iniron nga nahimo naman ang tingog ni Wasay sama sa kaireng. Mio! Mio! Si Romeo day ko no. Pagtanong ka ni Wasay, oy ka nagbasin maulian na ka ng imo tingog. Ay, be, suwayan na tag-practice, be. Be, ing nako na be, nga ka ng hala. Ing nako na be, yeah. Mio! Mio! Ay, pastilan! Miyaw yapon, Romeo, kuno Romeo. Ay, be, kini na lang. Maria Fede Mata, be. Dito Mio! ka. Maria Fede Mata, Romeo, hanggaw man. Wasay! Ha? Inat mo kay kaguwa. Yeah. Kama lang. Mio! Huwag ka nang babagin mo. Di ka na mausap. Mio! Huwag sige ka na nagpamalikas babaan ha. Mio! Ako nang butangalong. Nuka. Nawahiyo. Mio! Ay, wak na. Nihilak na Wasay. Dong. Ayaw taon na himbo ang iring ang tingog ni Wasay. Dong, ibalik na taon na siya siyang naandan nga tingog. Ay! Mio! Oo, takitata, tando in taon. Tando in taon si Wasay. Oo, gapakiluoy pa. Mio! Gusto man ako. Naibalik tayo siya sa nandang yung tingog. Mio! Panon sa man? Pandili pa karon dayon. Wala ko suguan kung gahon. Napaingon sa niya na. Musa, dili ko makabuot. Sa pagmanda sa kong gahon, ibalik siya sa nandan yung tingog. Mabutong talaga ang panahon. Oh, kumusta si Wasay? Ay, nakatog na taon. Wa mo kaon. Hangol man ta na siya kaon.
Labi na kay gilutoan ako siya karong panihapon sa paborito ni ang sodan nga dinoldog. Sabi ako ha. Wala mo ito kabantay. Nagagamit kong kahon o watuyo ha. Kasi di lang. Huwag ma. Maulihan na siya. Ay. Kalaang bagpanghupaw ining duwindi ha. Mo! Nilak manggog ka! Ano di ay? Kimingaw ko sa among mahal na prinsesa. Tuod. Kinsa ganito'y pangalan sa imong mahal na prinsesa? Si Prinsesa Estea. Dugay ko pa siyang makita. Oh, patay na magka na siya. Ganong makita pa man ba? Mabalik na siya, Iram. Mabalik siya. Magpakatao siya din sa inyong lugar. Ha? Nahimo siyang mortal. Oy! Tinuod ka? Tinuod ng imong gisulti? Pagkanaayos akong kinabuhi din sa kalibutan sa mga mortal, hoy. Kumusta naman ka dito sa among planeta? O saan naman kayo kibuhat sa mga taga-Avas? Wa mo inahimos yung pagpangita sa prinsesa sa kasing-kasing? Gorgora! Karash! Untaon man gud having a last tour nga doon na naon tayo nakasunod ni Prinsesa Hestia nga atong mga kauban. Apan, wala ni mahibalik oy. Nahilis dihang niliti. O wala na gid kita pa. Rakusalim ruwa! Siripinte! Oh, siya. Ipaduol mo nagkahibat ka na koy. Ha? Ipaduol si kong naong! Maghawak ta. Maghawak ta having a last tour. O sige sige. Ako ipadool ha. Umutot na ko sumunod. Oh. Ah! Gay! Lagot ko! Musa! Pangitaan niyo si Prinsesa Hestia! Maglagot day. Ako day pa mungtan. Lumping na lang naong sa muda. Pangitaan siya lukop sa universo! Balik siya din sa atong planeta. Dada siya din sa gingharian sa Avas! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.